Health News. Sa kasika sa panglawas. Tips batok sa subaw. Sugin ta ni katropang Ana May Perez. Subaw, usa ka sa kasagaran kondisyon nga nagpasabot og sip-on nga nakaapektar sa ilong, ulo ug tutunlan. Sumala sa mga health experts, ang subaw kasagarang hinungdan sa viral infection o kasagaran mutungha human sa kalit nga pagbag-o sa panahon o pagkaladlad sa katugnaw. Ang mga sintomas niini lakip na ang baradong ilong, paghatching, kasakit sa ulo, pagluha sa mata ug usahay, hilanat ug kaluya. Kasagaran usab mulungtad kini og pipila ka adlaw hangtod usa ka semana depende sa resistensya sa lawas. Ang mga health experts nagpahimangno nga bisan pa og simple ra ang subaw, makapaluya gihapon kini sa lawas ug mahimong mosamot kung dili matagad, labi na kung kulang sa pahulay, tubig ug sakto nga pag-atiman. Unsay angay nga mga buhaton, inom daghang tubig aron dili ma-dehydrate, pahuway ug likayi ang bugat nga trabaho, likayi ang bugnaw nga hangin. Kung mosamot ang sintomas, magpakonsulta dayon sa doktor. Gipahinumduman sab sa mga health experts nga ang subaw dili delikado apan kinahanglang gihapon og sakto nga pag-atiman aron malikayan ang komplikasyon sama sa sinus infection o ubo nga mo grabe. Mga katropa, paliguna ang lawas uban ang Santon Vitamin C nga produkto sa Yes to Health. Sugdi mong adlaw nga ligon ug batasana ang pag-inom sa Santon Vitamin C, the alkaline vitamin C. Alang sa naghiusang Pilipino para sa Pilipinas, ako ang inyong katropa, Ana May Perez, XFM News. Kasikas Express Balita. Santon Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.